Langit nung amahan, mianhi ako kanimo karon nga nangita sa imong balaanong kaayuhan sa akong lawas, kalag ug huna-huna. Nangandoy ko nga mamaayo kining dili mabugto nga kasakit nga akong giatubang. Misalig ako sa imong gahom ug grasya nga magpaluyo ug mapagsiuli. Ako nag-ampo nga imo akong hikapon karon mismo sa imong mga kamot sa pagpangayo, kay ako nagatuo nga ang imong kapubuton mao nga mamaayo ang akong huna-huna, lawas o kalag. Og espiritu, kuhaa ang bisan unsang dili maayo nga butang nga ania kanako. Puna ang akong tibuok nga pagkatao sa imong presensya o ipaduol ako kanimo sa matag gutlo sa akong kinabuhi. Nag-ampo ako sa Ginoo nga imong gugon ang matagahom sa sakit sa akong kinabuhi. Paduol ko kanako Ginoo og ang imong pagkaayo midagayday ngadto sa kahiladman sa akong kasing-kasing. Hatagi ako og talagsaong kusog sa akong lawas. Ibalik ako sa maayong panglawas Ginoo og hatagi ako aron magpadayon ako sa pagsalig sa imong gahom sa pag-ayo. Amahan nga Ginoo namo, himoa nga ang among mahal nga dugo maghugas sa tanan nga makapatay kanako. Iginhawa ang imong pagkaayo kanako sa ngalan ni Hesus. Ang Deuteronomio Kapitulo 7 Versikulo 15 nag-ingon nga kuhaon sa Ginoo gikan kanako ang tanan nga sakit ug magpapaantuson. Sko sa bisan unsa nga makalilisang nga mga sakit sa Ehipto nga imong hibaluan kundili ipahimutang sila sa tanan nga nagadumot kanimo. Gikan kanako Ginoo ug hatagi ako ug maayong panglawas imong gisulti kanako. Ginoo nga daghan ang mga kasakitan sa matag matarong, apan luwason ko kami mo kami gikan sa kanilang tanan. Langit nung amahan, palihog ipadayon ako sa pagpahilayo sa tanang daotang kasakit sa mga daotan. Sa imong pag-ayo midagayday sa akong lawas sama sa usa ka buhi nga sapa. Gibugos ko o gihinginlan ang bisan unsang sakit sa akong lawas sa gamhanang ngalan ni Hesus. Nabawi nako ang akong maayong kahimsog sa ngalan ni Hesus. Amahan, Ginoo namo, gibarugan ko ang imong pulong nga nag-ingon, tan-awa, dad-un ko kini sa kahimsog o kaayuhan o ipadagayday ko kanila ang kadagaya sa pakigdait o kamatuuran. Patubuon ko ang akong kahimsog o ayuhon ko pinaagi sa imong mga labod. Ako nagamando pinaagi sa pulong sa Diyos ug sa dugo sa walay katapusan nga tugon, hingpit nga pagluwas ug pagkaayo gikan sa matag sintomas sa sakit sa ngalan ni Hesus. Amahan nga Ginoo, gitabunan ko ang akong kaugalingon sa imong mahal nga dugo. Gimando ko nga mapasiguli ako sa hingpit nga kahimsog. Libre ko ang matagsakit ug kasakit. Himoa
Ang pag-ayo sa debosyon mahimong akong bahin sa ngalan ni Hesus, sa ngalan ni Hesus Kristo nga among Ginoo ug among mangluluwas. Amen.